Gikagubtan sa mga residente sa Glan Sarangani ang usa ka dako nga isda nga ilang nakaplagan sa baybayon sa maong lungsod. Apan nagluya na matud pa ang maong isda dihang ilang nakit-an ug dayon sab nga namatay. Ani ang report ni Abby Caballero. Mao kini ang isda nga gikagubtan sa mga residente sa baybayon sa Barangay Lago, Glan Sarangani. Kinimatod pa ang unang higayon nga dunay ingon ato kadako nga isda nga nakaplagan nila sa ilang lugar. Nasayran nga usa kini ka sharp tail mola nga usa ka klase sa mga dagkong bony fish. Naka-report ang mga residente namo diri nga naay nadagsa nga isda nga dako. First time pag yun ma'am nga nagdagsa diri nga isda. Apan namatay ang maong isda pipila ka minuto human kini nakit-an. Nagaluya na gyud siya ma'am nga padulong na siya sa daplin. Niabot yun siyang daplin. Ang giobserbahan pa namo. Then patay naman yun siya. Daling gipailawom sa necropsy ang maong isda. Dunay nakit ang samad sa lawas niini. Apan dili matud pa kini ang hinungdan sa kamatayon niini. Yung mga parasite na nasa loob ng kanyang internal organ, yun yung naging santi ng kanyang pagkamatay. Samtang anaa karon sa Wildlife Rescue Center ang maong isda aron i-preserve sa Penro. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.